Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan og happy preparation day. Ang atong hilisgutan karong Disyembre 19 giuluhan og ang mga himaya sa atong langitnong puloy-anan. Ang atong teksto makita sa Pinadayag 21 bersikulo 18 ug 19. Ang paril hinimog bato sa aspi. Ang samtang ang syudad lunsang bulawan. Matinaw murag bildo. Kapag laom, ang mahimayaon nga syudad sa Dios adunay 12 ka mga ganghaan. Gipahiluna uban sa mga perlas nga labing mahimayaan. Adunay usab kini 12 ka mga patukuranan nga adunay nagkandaiyang mga kolor. Ang mga kalsada sa syudad lunsay nga bulawan. Nining mao nga syudad ana ang trono sa Dios ug ang usa ka putli maanyag nga sapa nga nagagula gikan niini hilabihan katin-aw sama sa kristal. Ang nagasidlak nga kalunsay ug kaanyag naghatag og kalipay sa syudad sa Dios. Ang mga balaan gawas nun nga magainom sa makapaayo nga mga tubig sa sapa sa kinabuhi. Ang tanang mga panagway magaaninag sa imahe sa ilang manunobos. Didto wala nay mga panagway nga nagahulagway og kabalaka o kalisod. Apan ang tanan hayag og nagapahiyom sa walay hugas nga pagkalunsay. Ang mga manulunda anaa didto, ingon man ang nabanhaw nga mga balaan uban sa mga martir. Ug labaw sa tanan, ug maoy hinungdan sa labaw sa tanan nga kalipay, atua didto ang atong higugmaon nga manluluwas. Kinsa nag-antos ug namatay aron nga kita makasinati ni ana nga kalipay ug kagawasan. Ang iyang mahimayaong panagway magadan-ag nga mas labing hayag kaysa adlaw ug maghatag og kahayag sa maanyag nga syudad ug magaaninag sa himaya sa palibot. Ang mga kabataan anaa didto, dili gayud sila makasinati og away o panagbingkel. Ang ilang gugma kinasing-kasing og balaan. Aduna usab sila'y korona nga bulawan sa ilang mga ulo ug usa ka alpa diha sa ilang mga kamot. Og ang ilang gagmay nga mga panagway nga dinhi sagad nato makita nga puno sa kalisdanan ug kalibog karon magadan-ag uban sa balaan nga kalipay nagapadayag sa ilang himpit nga kagawasan ug kalipay. Kapag laom, ang mga balaan adunay mga korona sa himaya sa diha sa ilang mga ulo ug mga alpa nga hinimo sa bulawan diha sa ilang makamot. Sila magatukar sa bulawanon nga alpa ug mag-awit sa natubos nga gugma ug magahimo og huni ngadto sa Dios. Ang ilang kanhi nga mga pagsulay ug pag-antos niining kalibutana makalimtan na ug wala na taliwala sa mga himaya sa bag-o nga yuta. Ug sa kanunay ilang makita ang nagauyon nga pahiyom ni Hesus alang kanila. Ug ang ilang kalipay mahimong kumpleto, mahimayaon ang tanan sa umalabot nga puloy-anan sa mga balaan. Magampo kita. Dios ug may gugmaon na mong amhan sa langit, kami nagahandom anang langit ng mga puloy-anan, diha sa may mayaang syudad sa imong gingharian. Among kalipay nga magapuyo kami dito sa diin wala nay mga kabalaka o kalisod, kundi lunlon kalipay. Og sila magapadayag sa ilang hingpit nga kagawasan og kalipay. Sa ngalan ni Hesus. Amen.